Kamusta mga prince? This day, I decided mulaan sa laing state. So karon, biyahe kog Alabama, then Mississippi. My first stop is the Statue of Liberty replica in Vestavia Hills, Alabama. It says upon my research that this 36 feet tall bronze statue is one of the largest replicas of the famed French statue in New York Harbor and holds a real flaming torch. So mao to, nag-decide ko nga mubiyahe nga makaabot sa gabi para makita nako ang flame torch at night. Pero pag-abot nako dito, wala nako nabantayan nga gadilaab siya. Taas mangod kaayo o medyo daot na sa akong mata. Halap-halap na kay tigulang na bayata. Pero kung naimulabay nga maanyag, aw, klaro pa sa tanang klaro uy. This commercial development of I-459 in Alabama might seem like an unexpected place to run into Lady Liberty. Yet, there she stands on a 60-foot tall granite pedestal overlooking Liberty Park. This false statue of Liberty was erected atop the Liberty National Life Insurance Building in 1958, then moved to its current location on July 4, 1989. Pero mga prince, pagabuntag, nibalik ko sa area kay ngit-ngit manggod ako mga pictures and videos the other night. Since naara ko dool sa area, ibalikan na lang nako before ko niadto sa lain ako adtuan. So pagbalik nako, nagtanaw-tanaw ko sa palibot. Gamay og mingaw siya nga park. Both times nga ni-visit ko dito sa gabi o buntag, ako ra nagtikaw-tikaw dito. Maybe because weekday ko niadto dito, dili weekend. Aside from that, murag dili sad siya kanang medyo tsada nga area nga tambayanan or adtuan sa mga tao. Og replika ra pud siya sa Lady Liberty. Maybe that's why walay tao nga adto. Pero kung layo ra kaayo para nimo ang New York City to visit the real Lady Liberty, kaning replika sa Alabama is the next best thing. The next best thing. Bitaw maura to mga prince og unta ang iyang feeling sa akoa, dili replika. Hi. Chay lang palagi hanggang sa muli.